Usaba ka sa mga nahasol sa grabing pag-uwan kaganihang buntag? Pipila ka mga dapit sa Sugbo ang gibahaan human mibundak ang kusog nga uwan sama na lang dinhi sa Osmeña Boulevard ug mga dalan sa May Banawa. Apan, bisan pa man sa pagsugod sa pag-uwan-uwan, kampante si Acting Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia nga mahuman ra gihapon ang mga preparasyon alang sa palarong pambansa 2024 karong umaabot nga Hulyo 9. Kini gipahibaw ni Garcia atol sa iyang pag-inspeksyon sa Cebu City Sports Center kon CCSC kauban si Department of Education Assistant Secretary Francis Bringas, Cebu City Sports Commissioner John Pajes ug uban pang mga opisyales. Not necessarily. Not necessarily tingali. I don't know about the oval, no? Kay kuan man gyud siya. Kanang it is really exposed to all weather, di ba? All kinds of weather. But I don't know dili tingali kaayo mo affect sa kaning sa schools because most of their paintings are indoors naman. Maybe tingali ang Gipasalig sab ni Pajes nga dili makalangan sa curing process sa oval ang nasinating pag-uwan. Wala. It's more on the lining, the final preparation nila. After that, then kanang ready na siya. Samtang si Bringas na kanayon nga mga minor adjustments na lang ang kinahanglang tiwason sa maong venue ug nalipay siya sa iyahang nakit-ang mga kalambuan. The preparations, as I've said, is on track, no? So kung tinitignan ko nga overall, nasa 90% na tayo. So the remaining 10% is probably attributed to this oval. Kailangan natin tapusin itong oval with some minor adjustments na kailangan gawin for safety of learners and for the standard na sizing natin ng ating oval. But beyond that, okay naman na tayo in the other playing venues and at ating mga billeting quarters. Dugang ni Garcia, more than 70% complete na ang ilang mga preparasyon alang sa gikahinamang palarong pambansa. Gitagbo sab niini ang mga kontraktor sa maong proyekto ug masaligon kini nga mahuman nila ang ilang mga kinahanglang tiwason atol sa deadline karong Biyernes, Hunyo 21. It was extremely successful considering na from the last meeting ang ilang mga percentages of completion was below 50. Now everybody or all is already above 70. So I'm very happy about this development and hopefully kato akong deadline sa ipanghatag nila na the 21st of this month ilag yung matuman. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa May TV Cebu.